Hi, good morning guys. Karong buntaga di ami karon sa Big Time Beach Resort. Kadlawon pa kay ang mga alas 5 pa man siguro ron sa pa maroy alas 5 siguro sa buntag guys. Sayo pa man kay pretty pang kuan na kanang wala pa ang adlaw ning kuan ba wala pang adlaw ning subang. Actually guys, kagabi pa mi diri guys. Pero wala lang ko ka-vlog kay lisod po kay mag swimming mi dito nga arang kangit-ngit. Nasa may ako ipakita ninyo nga arang kangit-ngit nang karon ako nagkuan video. Itorta mo guys kung unsa ning view diri nga dapit. Gwapo kay siya nga view guys, pero lang maligo unta ni mig kaadlawon kay manguli na unta na mig sayo unsa pud nga wa man intaw dago may tubig. Tanawan ninyo guys ang dagat guys oh. Arang kahunas. Wow. Tanawan ninyo guys sa pakipunta mo guys. Ay. Mo ni ang dagat diri guys oh. Arang kahunas layo kay ang dagat ta. Ambot ug sa paning orasa mo abot diri aron makaligo na punta na mi. Mo ni ang dagat guys. Oh. Pero gwapo kaayo kuan diri guys oh. Wala pa gani siya kuan sunrise, wala pa ang sunrise guys. Pero makita gid nimo ang kagwapo sa kuan sa view ba. Pero na siya katunggan oh. Naalang siya ay mga unsa nga mga kuan ha. Mangrove man siya tawag ani guys. So mangrove. Naay mga mangrove o nga daghan. Pero wala ilami siya kuanan. Pero hinunig kagabi ang tubig maabot man siya diri sa sanda. Diri abot ang tubig diri mo nang gwapo diri mag-overnight gyud. Dili pwede diri maligo ka man kag adlaw kay wa gyud tubig. Oh. Overnight kun ini kagabi abot siya diri ang tubig diri. Abot ang tubig. Pero karong adlaw na wa nagi tubig. Abot unsang orasa na pud nimo taog ta. May siya guys. Oh. Gwapo kay nga view. Uy, amazing. Yang ilahang mga cottages diri oh, na daghan siya guys, dako ni siya nga area. Daghan kay siya cottage niya, napod siya yung mga murabag mga hotel-hotel. Mga kubo-kubo nga pwede mo nimo maabangan o anhi mo magmatulog. Pero kami guys, wala mi nag-abang og kubo guys kay ay di mi ka-afford, mahal. Diri rami sa mga cottage na aman mi service nga gidala mao nang ang uban dito ra sa service na nga tulog nya kami diri sa cottage dagko ang gud ang cottage na awag ng mga cottage nila guys. So, mo nila mga cottage diri tag 800 ni diri guys overnight 12 hours 800 pesos. Hi ha akong manghod guys. Unsa asa ka malibang na kalibangon na siya na bulha na yung lubot guys. Hi guys, good morning. Malibang daw siya guys. Kalibangon na siya. Dapit ng CR ani. Dito sa pit nga nire. Dapit? Dili manggod ta ato sa ona te. Diri Oh, dili ta sa ona baya. Oo, kay atbang man to sa kuno. Uy, di may ilipanting nakabuhi diri guys oh. Kuya wa ani ka damage ni sa mga bata diri nakabuhi man ni pasagdan man ni diri. Pante. Ay panghilabot pante ha. Ay gapo ila pang design guys. Oh, naabot mang ilipante diri sa beach oy. Uy, naapod diri mga unsa ni tawag ani? Giraffe. Uy, gwapo. Na sila fountain guys. Oh, tanaw guys. Fountain. Di apod ang giraffe. Uy, giraffe. Nonsa no gipasagdan man mo diri rap. Priso. Oh, rap. Pasagdan mo diri rap. Ayaw panghilabot rap ha. Dira ka kay malipang ni. Ita. Oh.
What? Oh, na zebra. Oh, ayaw kon ka basig paakon ka. Jalan ka, Bin. Jalan ka. Dia dire ayaw pag dol dire kay basig paakon kang giraffe. Zebra man ni, man giraffe. Uy. Uy, zebra man ikaw man ka ila-ila sa ta. May pasdro kay ilapan zebra. Asa mo ba nini? Siminto man ate, oh. Iatop nila ba siminto? Tanaw ra lang CR guys, o gapa kay guys, no. Pwede gani nimo picturean guys ba kay murag nindot gid pagka Hi guys. nindot po kay pagka design, no. Oh. CR na ba murag asa ka ni adto. Abi ninyo guys, napod sila swimming pool diri oh. Na pakiton ta mo sa ilang swimming pool ha. Kuan dia atong kudakan. Dia katong kudakan. Ya pa guys oh. Wap kay guys. Oh. Pusing ba siya guys oh. Tapatong kudakan ha, tapa. Dalam pawikan guys, ora pa kay guys. Tuwa ra man si giraffe guys. Oh, tuwa sa entrance des giraffe. Ano man eh. Yung kita. To ara des giraffe. Taka na ra siya guys. Nah. Ara des giraffe dito sa entrance guys. Taka ang istorya ay. Misilang na gyud ang adlaw guys, pero gitabunan lang siya o misilang pero gitabunan. Ning gawa na siya pero naalay nakasalipod gamay nga murag kuan guys. Nakita ninyo ng clouds nga itom na siya dag-ong gamay nakasampong sa clouds mo nang dili pa gyud siya kay maklaro pero na siya ning hinay-hinay na gyud siya og pakita. Pero ang dagat guys tan-awa. Wala pa gyud siya tubig. Ambot sa paming orasa makaliguan ni no sa paka ni siya maabot diri. Oh guys. Ato ta dito bi, tan-aw ta dito ta. Ano siya? Ta. Masih pi. Tawagan terus pi.
Mao ni siya diri guys ang katapusan sa kuan nga tumoy sa katong beach ba. Ila dai ning gikundim diri gibutangan nila og kanang mura og wall ba para bangil kay gitambakan dai ni nila. Dagat ni sila sa una murag manggroban. Gibutangan nila og semento tapos gitambakan. Mo ni siya nga nainaani na. Atangin ninyo guys ang part 2 aning ako ang video napay part 2 ani guys pagpangaligo namo sa dagat.